RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Bisag unsay mahita po, dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Alduin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Si Osteng karon ang Si Osteng karon. Osteng! Osteng! Ay, nahitabo. Sa alam may nahitabo ni mo. Ay, nga nung misigit ka mapaingon din, he? Yaba ka? Osteng! Hoy! Unsa ba'y nahitabo ni Osteng? Hoy, nausa, mahimo ba pahawa ko na diya sa akong luyubi? Nganong naa ka man diya sa akong luyubi pasok? Nanasiya! Ay, kisa pa nakita ni mo dito sa gawa sa gate, nga mura magkagiabat sa kahadlok. Mura ka biyang kabuang mo na ay. Ngano ka? Osteng! Si Filimon, nabasal sa kadagatan. Mao na, hala, mao na. Sige, mao na. Kaya sige, magkagabasa-basa ng comics nga, horror. Wala resulta na hinoon. Unsa ka ba? Mahimo ba Osteng pahawa diya sa akong luyo? Pahawa! Unsa ba gikahadlo ka ni mo? Nabayot ka na? Hala, senyora, ha? Kung nabayot na italawan na, natalawan yun ay kausteng. O dili to kay bayot siya, ay, unsa,
Usaron. Mura na ni Maho sunog. Ang unsa? Sunog baron ang baho, senyora, di ba? Uy, tuod na ni Mahong sunog. Ay, hala kating! Agay! Hala kating! Gano'ng mga pagpantasay? Grabe hating. Sa imong katalawan, ting. Huwag kang gini makabantay nga naabot sa imong luyo. Ang kalayo sa imong sina. Kalayo ka! Okay, kayo nga kumbuk-kumbuk ko. Ang kalayo! Pao nga, ang kayo sa akong sinina. Kaletsi ka danghag! Sabang sinyora. Paso na ko. No! Ang kayo! Ingon misaka pa ingon sa mangga sa akong gisulob nga sinina. Hala! Kalayo pa din sa Diyos. Pero nani pa din sa sinina, senyora. Hala. Pao nga masing! Pagdali! Kainit! Kasakit na sa akong bukton nga napaso. Oy, nung sagli. Apo ko, tabang ako. Tabang! Oh my God! Niya na. Pinili ang mga tao nga makadayon ning mansion, ma'am. Tingalig apil ka sa dili mahimong mudayon. What? No way! Dili ka na mahimo. Stanley, let me in! Stanley! Oh. May miabli sa gate, ma'am. Oy! Felipe! Ni ka ba lagi? What? Mo pa dapat taon kay mo agi ang sakyan na rin senyorito. Ihatod niya sa labing doon ng ospital ang senyora inguman si Usteng. Unsa? Nga naman? No! Stop! Adel? Niya ka? Now you know! Sakay, pagdali! Upan na mo! Ha? Okay! Kisay! Ay, hala! Nagadungan kita dong Pilipig pangutana. Ako'y una, ha? Si Kisam gadung ka, tugisiksi nga, babae nga. Siksi ka ayo niya, puti ka ayong babae nga. Nga imo gikauban. Gipasakay ni senyorito siya sa kinan. Kinsa ka to? Hinigugma ko siya ni senyorito. Si Adil. Why? Hala mo ba? Wala patay? Muna ka siya ka nanawag ka gani, ha? Hala ko! Mao kaday nahitabo sa mansyon, matod pa ni Masing. Onay. Nakabot sa kayo ang t-shirt nga gisulob ni Noy Usting dihang. Mitago kini sa luyo ni Senyora Nimva. Human midagan gikan nga moabli ang ta sa gate. Lakip ko naglibog hangtod karon kung ganong ingon ni adto ang kahadlok ni Noy Usting nay. Dihang milili siya namo sa gamay nga pultahan sa gate. Kalit lang nga misinggit siya og midagan palayo. Ug mao na to nay. Mao na to ang nahitabo. Diyos ko, napaso di ay lakip ang senyora. I-admit ka din sa ospital na yun, pila ka adlaw, tungod sa mong pasok sa buko-buko. Okay. Dili ka una, Kapdos. mahuway una. Away ko. Kaya kung balik ko sila dito sa lawak,
Bisay pa ya ini. Bangag sa ilong. Ayaw nung. Ayaw lang, Yorito. Ganun, di kumita mo ko ng Usting. Ayaw ko biyain, Yorito. Mahadlo ko mag-inusara din is kwarto. Unsa? Karon sa ka lang mahadlo kay karon usa? Karon god. Og usa pa. Mahadlo ko og ospital, Yorito. Maluoy ka. Iuban ko nimo. Di ko gusto mag-inusara ng higayon na. Luoy ka, Yorito. Ay. Ha? Tingalik anhiyo na sab ko ni Mila. Ngano naghisgot ka ni Mila? May mo ba, Noy? Ayaw na paghisgot pa siyang pangaan kay maglagot ko? Siya ang nakita na ko kanina dito sa gawa sa gate niyo rito. Inungdan nga mi karatil ko sa pagdagan. O sa may buhato na ko nung nga magsigi naman siya og samok na ako. Wa. Kay dilit inuod ay mong nakita, Noy. Bunga lang kadto si mong una-una. Patay na si Mila. Og dilit na siya makapanakit pa natong mga buhi. Senyorito, ayaw lang kong piyain din sawak ng ospital. Maluoy ka, mahanlok lagi ko. Gibiyaan gyud ko. Ay, senyorito! Gyab na! Gawas gyud, mahala na. Bukot lang ko ni habol, bukot ko. Ay! Bisay! Bangag sa ilong. Ano bang mingaw magkay ng ospital, uy? Ward na ko nun eh. Pero ngano man, ha? Ngano man ko? Pero ngano ako namang usa taon? Kainit baya ning bisyo na ako, oy. Nga naginusaran, nagbukot ning habol. Murag dili mayo ning bisyo, ha? Kanunay da. Ni mayong kanunayon. Murag kong malumos. Adi lang ko magbukot, oy. Ganong madok matuod ko. Nga, ni ako sa ospital. Layo naman ko rito sa mong baryo. Pukason ko na ning habol. Balik, pukason ko ni. Kalain ba itong... Kalain na rin pagkabli ang ospital. Mura maganti daw nga ospital. Manunta ni. Dila na ko na yun nung pukas ang habol. Nausap na yun. Nausap ang ako una-una. Kay mura kong gipanugnaw na. Mura magmibog na ang palibot. May mga tunog nga mipaingon din ako. Ginoo ko, panabagi ko. Nana. Allah ka niya. B.I. Bangag sa ilong. Mihunong nagyot sa akong tungod. Ginoo, tabagin, taon ko, maluoy ka. Mabawalan ng dautang espiritu ni Mila. Kay murag makaihin ako. Makaihin ako, hapit sa kanlog. May niya din akong kama ng ospital. Maluoy ka, Diyos ko. Ganon eh. Ang habol nga akong gipukot. Iyang gibitan. Mamatay na kagwini. Maluoy ka. Wataw ko siya. Wabayaw ko magunsa ni mo daya. Ganong apil man kong imong yamok. Unongin na taon ko. Unongin ako. Maluoy ka. Kay mura ko katakiyot sa kadlok. Ikaw na taon. Wala na. Maging binirahay yun ko niya sa habol. Pungkat ko rin mayo. Di kong yun ni Buyan. Bisa kong sabay mahita po. Shit! Dool na unta ko sa kwartong lula ng ospital. Nalimtam pa yun akong yawi sa sakyan na, Noy. Ako tong gitungtong ganina sa namisita dito sa lawak na nimutangan ni Usting. Kabisit pa. Iba balik-balik pa dyan ko sa agi.
Ngano bang gibutang ko sa didto eh? Anyway, niya na kustungod siyang ward. Uy, lak ang putahan ni Lawak. Pero, wow, ganito ilaka ganina sa kupabiya. Ayaw kong ingna nagyagyuan dyan ni Usting ug bangon aron lang paglak ganina ni putahan. Tungod lang siyang kahadlong. Ha! Kabuang biya. Noy Usting! Ablihi ko! Noy! Naadihang akong yawi sa sakyanan, Noy! Akong kuhaon! Kay tingalig may kalit nga ipapalit ang doktor sa gawas ng ospital. Ablihi ko, Noy Usting! Oh, gising-gising ni Usting. Nga naman! Kay galaan dapiton kamunamo sa pagpaminaw soban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulakan